kasalanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. I am still waiting. Mas lapad pa kayo panabot. Labaw sa tanan. Na ang respeto sa iyang isang katao. Kinaiya nga akong gipaabot na makita ang tatian nimo. Pero, pakyas ang akong ginauman. So how can I marry you? Sorry na lang yun. Sorry na lang. Tugod kay mas giyatagan ako og bili ang gugma. Oh, Manong? Sir, mayo kay Bishop ang nakikistorya sa mga kara sa nagiyan ng lugar. Ngayong plano nga pundo na siya din ni Sir. Madaligtan kong panawag mo arong sultihan ka nga. Karong igayon na, ako na sa panangiran ng pauli po kanilot sa probinsya. Good. Iyon ini ang gusto na kong mahitabo, Manong. Mayo kay gitugutan ka atong imong agawon, Manong. Kumusta naman siya? Bago rin yung naulian, Sir. Nga no? Naunsa man di siya? Sir, galit mo sa kanda, Sir. Grabe yun. Grabe nakapanghagis. Nakumbang lagi ming tulo ni Nimya o ni Irene. Kaya ka nang higayon na biya, Sir, o kirigig kayo ang mood. O sa bang pagkataw-taot niyang isuot na siyang kwarto, galit bitaw siyang minatay. Tayon nang labay sa mga butang. Sir, dili ba makaayo sa iyang pagsabakon master si Ma'am Carla? O grabing mubati o kasuko? Posible ba ang makahatag o kadao sa iyang pagsabak? Muto katingali nga o sa kababaeng mabro, Sir, kinalang ginang malipayon lang. Oo. Sir, imong anak ang gisabak ni Ma'am Carla. Mao nga, tabangi siyang mataw nga himsog o layo sa problema ang inyong anak. Unsa may akong ikatabang niya, Manong? Pakaslan. O unsa? Abi nimo, Manong. Sa iyon ragid unta kayo ng tumanon ang imong gingon. Kung naa pa ng unta ang tinuod nga gugma. Ha? Ngano? Matawag pa ba na nagkugma nga tiyo-tiyo ang inyong sitwasyon karon, Sir? Oh. Imo bang nakita nga sa iyon rang higugmaon si Carla, Manong? Kung pangayoon din mo ang tinuna kong opinion, Sir. Ingon tagil ka, Sir. Dili ang tipo ni Ma'am Carla ang akong type. Pero... Di man siya kamaong mangita o pagi. Aron siya higugmaon. Sa ato pa nga, muangkon kang way gugma ni Ma'am Carla, Sir. Lisod higugmaon ng babaeng way pagsalig nimo, Manong. Dili ka makapaabot nga mahimong nindot ang inyong prag-uban. Kung pugson yun nimo ang imong kaugalingon sa pagpahigot niya. Ikaw ganit mismo, mingon nga, dili gid nimo siya ang tipo nga babae. Dili mo siya type, dili ba? Lahi magudang imong bahin, Sir. Kaya nahigugmar ka sa imong kaugalingon lang. Nagmatngon unta ka nga dili nimo siya mapanakan. Kay kaluin taon sa mahimo nimong liwat nga mataong way amahan, Sir. Ang anak, mangita ron niya nag-amahan. Inikadako niya, Manong. Ayaw na, Sir Roy. Pasalua nga di yun kong mukumporme, ana, Sir. Sorry, yun. Salamat. Para ako gid niyo taa. So, ang ako na lang problema mao ang pagpa-transfer. Pagpa-transfer titulo ini. Nganto na sa akong pangan. Ngano magyong imong gituan og palit ning lunaa, Sir? Usa may mong plano? Tukuran og modern native house. Gamahimo na kong daganan kung pulang niya ko dito sa laing lugar sa akong pagpalayo. Sud sa bubok nga higayon. Ha? Pero, dili ko mubiya. Mintras dili pa human ang gidam ko na kong rest house, Manong. Din ikaw ang himuon na kong caretaker ni ini. Ha? Ikaw ang akong tugyanan ning lugar
Nga mauon niya mahimo na kong pahuayanan. Panahon na unya sa akong pagkatiguang manong. Tungod kay dako ikong pagsalig. Nga imo sad unya ning mahalon. Di ba ka matayan na, sir? Dili uy. Unya, si Ma'am Carla, sir. Naibaw ko nga parehas na ako. Dili raw niya kamulungtad sa pagpakiguban ni Carla manong. Naibaw ko na. Maong iandam ko ring baya para ninyong duha ni Nimya. Unsa? Lahi ra gyud ang dunay kwarta, no? Irene, Katungog, ha? unsa tong imong giingon? La. Ay, kuan, ma'am. Nga lahi ra gyud ang dunay kwarta, ma'am. Oh. Abi na kung nagmuo ka nga na malintay ning dapita. Ay, hala, ma'am, oy. Kay imposible gyud tao nga dili makagusto ining lugara nga murag gyud paraiso, ma'am. Pwede man gani nga anhin ako dinhim magpakamatay kung itugot mo lang. Ikaw lang ari kamatay kung gusto ka. Ay akong iamong. Kay andam na kay kung muatubang sa bagong yugto sa kong kinabuhi. Nga way laki, Irene. Hala ka layos tubag. Kasi, ma'am. Diin, akong kalimtan ka tong way ayo nga tao nga miguba sa akong reputasyon. Aniuna ko din para malayo sa mga matang nga himantayon kaayo. Malayo sa mga tao nga akong gikauban sa panahon nga gusto kong maglingaw-lingaw pawas kalaay. Kinahanglan nga way usang masayod. Nga ang Carla nga gihangat sa tanan. May mong usa ka inahan sa umaabot. Pero dili asawa. Kuya, nagtubag ni ganit ni mo. Ang buhay pa gina Papa ko ka magparamdam. Nagpaabot ko ka manawag ka para magpasukat sa airport pero wa may tibik. Wa man ribs kami abot. Bisa lang gusok na lang. Usa naman eh. Ang gikuyawan ko kaya na akong sintensyan ka na ni Carla tungod sa imong paglikay sa pagbarog sa imong obligasyon. Sabi na ko, manawag na lang unya siya na ako ang pagpaibaw nga. Amo ka na iluyong. Ang masasamang damo, kuya. Matagal mamatay. Dago sa mga kanya. Hain mo ang imong location nun. Pinakituwag ko kung nahin na malanday niya. You got it right, bro. Ha? Masa man dinukdukay niya? Mga panday na nagtinabangay para sa pagpabarog sa akong mansyon. Ang tinuoy ugag. Gago. Amawag gini boy. Nagpapantay ka diha sa imong bibis room? Bibis room, boy. Bibis room? Wala ganit ko magpakita sa babae. Sa pagkakaroon tingali, pero I'm sure, one of these days, kung makalugar to, pangitaon karaan to. Pangitaon ka to, oy. Warning lang ha. Ayaw kumpiyansa. Kung di mo man siyang balibaran, kung, baka, di man ba siya di magkasal, kaya tingali bayag, pakano kagbahalan ka na. Ay, kumpiyansa no. Ayaw kalimot, na sharpshooter ang imong ipili. Kunya, imong pakyason. No fear. Karlam ka. Mas siya magikog kaysa ako'y pasakitan. No, fair mo na kag-boxer na. Oh, well, wow. Feeling great ka, ha? Kung manulti ka, murag di mo nagyaw ka nang nasiguro ang kuwan. Nga ka nang tatagid kayo ni mo si Carla. Muli ka si Fernando po, kuya. Ay, kung sa idol na to na ko. Pero abinin mo, kuya. Di pamuong mo. Mahal kong maguwang. Sakto ka yun. Ikaw na lang iduaw niya na ako, Dre. Para mulingaw sad ka. Kung wag kay lingaw diha. Kung naapa ko siya, pikpikon kita ka. Abinin mo, bro. Punukos kami nga sa babaeng bukid nun. Kaya nga, laumi nga ugma. Tutog pa na kong sayo sa Pilipinas. Nimya. Oh, nga naman ay. Uy, nasipatan yun ako si Ma'am Carla nga nagpunag hapyod siyang tiyan mintras nagbarog-barog sa may tirasa nga nagatubang sa kabukiran. May lang utaga.
Maayo lang gid ang dagan sa iyang utok kaniyang pagsabakar manay. Ay, lagi, oy. Unsa kay plano anak niya, no? Kining bataan ang mupatay sa kaugalingon niyang amahan. Ma'am? Yes, Nemya. Ay, dili na healthy nga kumidya, ma'am. Wasap ko magkumitya. Ang maayong pause para sa kaamahang way hinungdan, ipapatay sa kaugalingon niyang anak. Mao ba? Mao gyud. Aron matambalan ang kipati na kong kasakit. Ingon man, aron mahingin lang ang sobrang kalagot nga ni asud sa hundoghan niya. Padakon ko ning bata nga tinudluan sa pagkunit og armas. Ug maoy itisok na ko siyang huna-huna ang pagtumot. Aron duna unya siya kaisog sa pagtuman sa akong tinguha sa pagpanimahos. Satanas! Iyang iamong ang bata siyang kadautan? Tinuo ko. Kung maulang magani na, ngilan man ang manungot, ano? Mas makaingon manunta nga mas maayo nga dili lang mataw ng bata. Ay, Para dili maduhigan sa pagka makaluluoy sa anghel. Wa pa gani matibuok, pero inay nindot ang kaugmaon nga iandam siyang inahan. Gusto man hinoon siyang ilubong slapok. Sa ato pa, nagtanong gid ay sa pagdumot ni Sir Reeves. Ah, sa mandian. Sige, unday makababag sa daot ng tinguha ni Ma'am Carla. Gusto, si Sir Reeves. Gusto ko makisulti ni Sir Reeves. I heard Reeves' name being mentioned. Atay. Oh, nga nung nagkagamit mo? Eh, Nga nung nadunggan ako ang pangani Reeves nga inyong gimension? kay miingon man ko nga kung maliwat ni si Reeves ang inyong anak, ma'am. Gwapo, gid kayo niya ng bata, ah. Nga naman. Nga nun ari maliwat na ako, ha, Irene? Muingon kang bati siyag now? Ma'am. Mangutana ka, ma'am. Hinahanglan bagyog kang masuko. Oh. Dili man tingali makaayo para nimo kun. Dastuhon nimo sige ang imong konsensya, ma'am. Ayaw kalimot nga nagsabak ka. Likaya ang stress. Ang pingin ng imong anak kay daghan ka pabaya kayog damgo para niya, dili pa? Kamoy pag-amping nga dili ko ma-stress. Nakasabot? Kung doon na gani ko'y pangutana, tarong ako ninyong tubag aron dili ko saputon. Og ikaw, Irene, wa pa ni mo tubag ang akong pangutana ganiha. Mabati ba din dakway sa akong anak? Kung arin ako maliwat? Ay, si ma'am, ay. Dili good, ma'am. Dili good town. Mas mo samot ang iyang kagwapo kay kanindot baya ninyong mga liwat, ma'am. Ikaw lang daan. Kanindot, good mong naong, ma'am. Kaibganan, good kaayo. Lucky. Gihak, yun ang hinampak na dako. Kayog yung tuslokon sa matayan ng kanahan. Ay, well, pag-ilis mo tulo, kaya ito sa gawas mangaon. Gusto kong mukaon og lami ang sudan. Manghapito niya tag mga prutas ni pauli nami, ha? Sige, ma'am. Mahimo ba? Panglihok mo dayon? Kaya dili ko gusto langan-langan? Ma'am. Ma'am. Wake up, sleepyhead. Oh, uy! Buing. Abi na ko. Abi ni mo kisang bayota. Kung abi sa libo si Carla na. Kung dili magani si Carla ang imo kalayo gabi eh. Kinsa mababayhana na sa lagi mong gikalingawan. Puh! Kasi mong gikalingawan? Uy, minut ko man ka. Babay? Paasa ko anak ko yan kay Hasol. Di rin tingali ko mamatay kung way babae sa kong kinabuhi. Maong, ako siyang ipahuay nga kong utok. O ikaw niya, tingali, imo na sa rong panahon. Largahin na yun. Mabitang mi balik lain ko dinhi kay akong sugdan sa pagpangita ang ikauban ako sa tibuok na kong kinabuhi. Murag dili na sa tingali makatarunganon nga palabyon pag ginako.
ang tanang panahon nga dili og musod og relasyon, di ba? Nga dili ko makigrelasyon. Ug mao lagi na ang subject nako mao si Nimya. Ayaw lang si Nimya, kuya. Palihog lang. Hey, brother, imo kong ituod sa lain nga si Nimya may akong napusuan? Ayaw lang lagi. Look, Brother, bago pang nahitabo ang uyab ni Nimya, wa pa na makalabang sa krisis. Ayaw sa pag-intra, kay untimely kayo. Ihatag niya ang imong respeto. Dili ko gusto nga, mabati po niya hinuon ang atong pagkatao na mata, kay wa ba ako na isipan nga laing tao. dili man sa kupuguso nga manguyab dayon unsa man taong kay. Di man ako sa dali-dalion unsa man ka brother. Pagkamao man ko nga mohatag og higayon, makamao ko nga mopaabot. Last na niya kong hangyo ni mo, kuya. Ayaw yun tandugas ni Nimya. Tungod ba kay may pagbati sa kaniya? Ingna ko nga may gusto ka sa niya. O makalaom ka nga kalimtan ako siya para nimo. Salamat. In love ka ba ni Nimya? Oh, DXD Lord, sorry sa pagpamaka. Ako itong itandos, kuya, para matudlukan na yun ang tumong niya. Dili ko supa kung ma-inlove yun siyang tinuuray ni Nimya. Pero, sa ingon lang ini kadali. Nakalitan lang siya. Nakadahiga siya ni Nimya. Dili ba mo gamintra? Mo intra na yun siya karong panahon na. Tungod kay masakitan o mainsulto niya si Nimya. Pero kung tinuod man gani, nga nakagusto gid siya ini. Kinahanglan una niyang sutaon. Sutaon og sukton sa makadagan ang iyang kagalingon. Kung si Nimya ba yun? Kay dili ko gustong masakitan na sad ni simba ko taon. Iya gining tuyuan. O niya later on, iyang realize nga infatuation na gidi ay ang tanan. Di maguba na sad ang tugan ni Nimya. Dili na ako ikatugot. Nungga. Sorry ha. Dili una ma-push through ang gisaan ako nimo. Nagpapadayon nun ta ka sa pagpa-eskwela karon. I hope magkasabot ka nga gikinahanglan na nako ang imong panahon. I really need your time para sa pagkuyog-kuyog nako kung asa magkong dapita mo adto. Ilabi na sa panahon sa akong pagpa-prenatal. Oh, sige ma'am. Wala problema. Ako unang ikahindudihan nimo nga akong panahon. Salamat. Like, karon nga angay na kong magpakita sa usa ka ubikay ni. Ready na ko, ma'am. Wait ra ko kung noon sa imo advice. Wanna come with me? Sa ilang Carla? Di gaya nagkatibag. You're dreaming. Huwag ko ron sa ilang Nimya. What? Are you okay? Mura sa tagmatulala ni mo na. Mura lagi kag nagsalimuang. Bibalibad kang dili tamadto sa ilang Carla pero karon muingon ka madto ta sa ilang Nimya. Hay man magpuyo si Nimya do, ha? Oo. Naabitaw siya uban ni Carla. O niya kay dili man dito sa panimahin ni Carla ang atong tumong, ang atong atuan. At tas probinsya nila ni Nimya. Pero hoy, way laing nahibaw ining akong gibuhat kun dili. Amira si Manong Imon, nya uyo ni Carla. Og si Nimya. Temparagon. Takilid ka, nya mo dyan ni pangutana ni mo, murag kang Fernando po na. Naglibog ko nimo. Mga to dito, kay pakiton tikas gingon akong gipatukod akong mansyon. Tinuod nga mansyon? Ano gito, magtukod kong mansyon? It's a simple, but modern-looking native house. Wow! Yes. Na-intriga sa kuano na.
So, come on, let's go! Tara! Bro, wow! Ikaw may nag-design na ni? Ikaw na? Wow, bilib ako sa'yo ah. Bilib ako sa'yo ah. Kakaiba ka. Kakaiba ang trip mo. But it's nice. I like it. Wow, bilib ko ni mo ah. Grabe. Pildig ko ni mo diyan napita. Ikaw gihinungdan akong bukton nga nabuwa na kuya. Ingnan ka? Kasi magkita ta, pikpikon giti ka. Seriously kuya. Kung ditudluan pa lang gipunta ako ni Carla, aron may love niya. Mauni ang akong dream house para unta na mo. Wow. Unta kuya, unta. Pero iyang gibaraw ang kanindot sa akong plano para unta na mong duha. Wa gyud siya mo lampos sa pagdakop sa akong gugma. Kataas yun ta sa gayon. Nga ako siyang gitagan og lugway para niya mabawi ang kabati nga iyang gipakita. Pero nag-andam na hinuon sa kangilad. Makalagot manggod ang iyang attitude. Di naman madapahiyom ko yan. Grabe ang iyang pagkabastos. Maganay kung talakos babae. Ganang kusog kayo mo binastos. Imoon lang rason nga may umaabot na anak. Maong angay ko na ako siyang pakasnan. Pero kuya, no way kuya. Magpakasal ko? Aron lang sud sa tibuok na akong kinabuhi. Mahigot ka sa tao nga dili gyud ang iyang higog baon. Mangita ng amahan ng anak. Og maon lang unya nay akong paabuton. Ayan guys, nadungga na to ang part 6 no sa Ikaw ang Gamot, Ako ang Punuan. Og duha lang na ka episode guys no ang atong upload karong adlaw kay last na naka-upload no last 3 days ago pa man no. Og wala pa pod sila i-upload no live stream karong mga adlaw guys mo nang gahapon na siya no katong naging adlaw nga episode. So daghang salamat no sa mga nagpaabot ani nga drama. O magbasa tag comment guys sa last part ano no. Tong basahon ang comment ninyo sa Ako ang Alcansin no nga title sa thumbnail. Matud pa ni Grace Blanca Flor, nagmeet naman si James og Nimya sir. Katong namatay sa aksidente ang parents ni Nimya og iyang boyfriend. Salamat sir. Ganun pala. Wala mo ko kasubaybay jud kayo ani guys no. Happy lang ko nga namati. Di na ako maapo og basa pamati ta ng mga drama guys no. Tungod sa kabis what importante is maka-upload ta no para sa mga nagsubaybay ani no. Continue lang yapon ang inyong pagpaminaw. Then sa mga asoy gahapon nga upload sa part 3, shout out nato no. Shout out and greetings sa atong commentor to Dads Vasquez. Daghang salamat Sir Dodong og Radio Vlog sa mga asoy ni Kuya Goliath. Diri sa mata ni Amelita, episode number 3. God bless us all. So ayun nga guys no, Amelita pala no. Amelita yun no, dili Angelita. Naanad manggod ko sa sarida guys sa teleserye yun no nga sikat ko no netong 1980s nga Mga Mata ni Angelita. Pero I'm sure kini nga drama guys no silang episode karon Mga Mata ni Amelita. Ilaning gi ko gi tawag ani inspired ni siya no sa Mata ni Angelita nga 1980s series no nga gibidahan ni the late Julie Vega o Janice de Belen. Ito mga panahon na kuno guys, mga child star pa ni sila no 15, 16 tong mga 1980s.
So mao na to guys. Og para sa daghan pang komentaryo, maghimo na po ta guys og reaction video, syempre para safe ang atong channel guys, no? Kay nanarabay na una anig mga upload dirita guys sa pinya sa Negros Occidental, mala Abanico ang hugis. Hala, wow, kanindot sa pinya guys. Pinay sa Negros, mala Abanico ang hugis. Kanindot sa kuan ang iyang corona guys, mura og Abanico. Ano ganing inaniman na siya nga pinya guys, oy. Ina-feature ni siya guys no sa KMGS. Atong tan-awon bi kung unsay ni siya nga klase nga pinya nga mura mag-Abanico ang iyang kuan. Corona. Sa mga mata nito, ang pwede rito pakinabang, patikim nga ng pinya. Sa kanton ni Negros Occidental, matatagpuan ang 35 hectares na taniman kung saan makikita ang grabe, 35 hektarya. Sama ni siya nga kumpanya guys, di ba gani sa Doli, no? Sa Doli guro niya kumpanya. Abanicong pinya. Mas marami rin daw ang mga mata nito at flat. Binata pa raw si Adi nung aksidenteng tumubo ang mga kakaibang pinya sa kanilang taniman. Wala si Megin butang nga chemical sa sininga pinya nga nag-amunisya, natural. At meron din silang pinya na ang dahon imbes na berde, pula. Kaya iningatan nila ang semilya nito at pinalago at pinarami. Mula dito sa Candoni, Negros Occidental, sa Negros Occidental, so kakaiba siya guys ng plantation, diba? Speaking of Negros, ang atong mahuna-hunaan kay tubo manggod, pero lahi siya guys, pinya karon. Si Arsa po guys ay nagrapid or bumilis. Yung mga causes po niyan is either ang taba ng soil doon po sa kanila, at the same time warm condition. Hindi po natin masabi kung ano yung taste po ng every fruit po na affected na disorder. Yung iba masarap, yung iba walang lasa, yung iba po maasim. Malaki po yung pagkakaiba kasi matamis na matamis yun, tsaka juicy, ito po matabang. Hindi raw silang nagbebenta o nagpepresyo ng mga abanikong pinya. Libre nga lang daw nila itong ibinibigay noon sa kanilang mga sinusuplayan. Paniniwala kasi ni na Adi, kapag sila mismo ang nagbenta at nagpresyo, baka mawala ang hatid nitong swerte. Nakabig mo namon nga swerte sa among pangabuhi. Ginaopdan pag isang kapisa na mo. Pang-attract lang na siya sa among mga customer. Kung marami sa atin na komplikatuhan sa pagbabalat ng pinya, hindi ang anak ni Adi na si JP na kaya raw magbalat ng 4 na pinya sa loob lang ng 1 minuto. We, hindi nga. Kakayanin ko po yan, Ma'am Jess. Game. Makalipas ang 1 minuto, Challenge success. sa dami ng kanilang mga tanim na pinya, gumagawa rin sila ng pineapple candies. Ilagay po ito ang pineapple sa tubig na pinakuluan. Sweet na sweet. Pagawa tayo ng pineapple shake with Loterne. Actually creamy siya and it's perfect for summer. Ang pinya, kalimitang namumunga sa mga maiinit o tropical na bansa katulad ng Pilipinas. Marami itong taglay na nutrients at fiber, kaya mainam daw sa mga gustong pumayat, sa mga may diabetes at sa mga may sakit sa puso. Sa mga highway ng Calauan, Laguna, hili-hilera ang mga tindera ng pinya. Tuwing
ngayong summer, umaabot ng 1,500 peraso, nabibenta namin pinya. Dalawa na yung napagtapos ko ng pag-aaral sa pagtitinda ng pinya. Sa kasalukuyan, nag-aaral pa yung bunso ko. Dito rin ko rin kinukuha sa pagtitinda ko ng pinya. Dito kasi sa kanilang bayan matatagpuan ang isa sa pinakamalaking pinyahan sa Luzon. 5 hectares na dito nakatanim dito ay nasa 90,000 pieces na puno ng pinya nakatanim dito. Ang kanilang paboritong gawin sa pinya, pininyahang manok. Wow, pininyahang manok, lami na siya. Nagtesting po ko ana guys no, adobo nga with pinya, lami siya no. Pero kana ng pinya nga naa sa Del Monte. Matod pa ni Xiao Xiaori, pag kumakain ng pinya, huwag pasubrahan kasi magkaroon kayo ng problema sa uric acid. I was fond of eating pineapple. Had bought few months ago and I ate a lot of pineapples for 3 successive days. I landed in the hospital for UA problem because of too much eating. O lagi na, siyempre pag sobra-sobra yun maayo no. How come taas ni siya uric acid guys? Ganyan talaga, masama ang sobra. Mura po din siya ka ng mga laman loob no, taas ang uric acid. Grabe, sarap yan. Pinya sarap na yan. Then from John Bitunyo, may taniman naman kami ng pinya sa Bukidnon, Mindanao. Nang dahil sa pinya, lahat kami tatlong magkakapatid nakapagtapos sa pag-aaral. At ngayon sa ibang bansa kami nagtrabaho. Thank you, pinya. Wow. Iba talaga guys no, pag nakita ng mga pinya. Libre ka na sa pagkaon, sa fruits, sustansyado na og makakwarta pa ka. Sana all na ay pinyahan. Ay mga to guys, naglain akong tiyan. Unsa naman eh.